Paitan mahubog ka eh. Sige magagpano to. Yayas to mga amigo. Sa kahon pagi. Ang kauran, iinom. Grabe yung kainom. Tutugtog sa'yo. Grabe itong tunga po yung iba sa walong. Natutok si Bito to ay. Grabe itong tunga po yung mga hangod. Dila, mga hangod yung mga Agi to. Tuloy mo tagad pero usang pitong tahat ita. Agi lang taki pasti na may inom mo gidyo. Ini kay panahon ito. Bugnaw kay gidungkuran no. Grabe ay itong tunga po. Git ha. Tutugit. Grabe agapon among trabaho dito sa kakanaog rin sa building mo man among Hayay kayo. karon sildo man gabi Sildo gabi. bugnawa nakabawas ko sa kainit bugnaw Nagyon kay ako dahil. na Bawsag ko. ay saba magi atong mga kuan kumpare na to magi saba oh itagda sige tag istorya Nya, sunod adlaw asa maka gapong ngadto. patong pakyaw nako ugmaan lang to Nya, pila man sa ipakyaw mo to? mga nagitos mga 6 mil pero dali ra kay to trabahoon Papila sa tana. oh ako ara to Ang gabiya ba yung mga datong amigo. Nagtuto ang kabugnaw. Init kayo. Wag yung mga ampit yung minaha ko. May mga higda man mga ligin mo diya. Agi surod nga naghigda na diha dito tabang mo na tiwasan. Mga hangol kayo. Wag yung mga da. Wag ko nga pang minaha. Hala mo lagi manampit. grabe katong Kapag kaway mo eh. Paitan mahubog ka eh. Sige magagpano to. ang di magkapanotro nga sakto na besat sa inamuran ganito kalipong Ayaw po siya. Wala na. murbo uli sakto na siguro ni After. uli na siguro ko ani Sa mag ko eh. Dawhana noon tanan natin uli ito tugsoy uli ito ba wah bahala basta ka kumpuli ko buang ka man malalot ang nang to kung buang ini yan katugdag inom niya naman madalo Rogo nih. Inom pa do. Pinitin mo choy. Tagay pa choy. Ano kay ka choy? Mama mangagda. Oh, tayo naghanang na hurot. Alam. Ala lang naw naglaway. Pati nga wala tagay pa choy. Higda choy. Maabot balay choy. Kaluoy ni mo choy. Siya raman lagi ni usa kung saan eh. Aluya ito. Maabot balay choy. Di tatabangan ni pahala na nagkadun na sa mga kwadya mo. Bigas. Mahala sa dad. Hangol kayo. Tuloy. Sige. Inom pa doy. Choy. Hangol kayo mo grito choy. Di man mangagda. Mirisi niya choy. Bahalag pakon mo rin sa mga migas choy. Di kami mo tabang niya choy. May patira na. What's up mga kamaw? Okay mga kamaw, nasa mi sa among grupo nga Quadro di Amo TV. Okay mga kamaw, shout out ko sa mga Candralo family nga nasa Arpili, sila si Gio Mourinho, si JM Mourinho ug si Ate Alma Candralo. Shout out ko kaninyong tanan mga agaw. Salamat sa inyong pag-survive matag adlaw og sa inyong pagsigi og tanaw. Salamat kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan viewers. Og shout out dahil ko sa akong
mga daatiman gid sa akong mga tulog ka alaga gid. Salamat kayo ma. Og tanan nananaw sa mga ining channel Quadro de Amaw TV, salamat kayo. Okay, shout out mga sa akong mga igagaw diya sa Hingatmunan. Happy Pista. Ispiras baron ugma pista. Adha mir sa inyo ha, ikaw ugma kay para shout out sa mga Generali family diha og sa mga Claros family diri sa Kantuon. Daghang salamat. Yeah, shout out ko kung mamag papa, mga igsoon ug akong mga igagaw. Amping lang mo tanan, ana po kudre, di balik na po kudre. Ang pagbabalik sa Quadro de Amaw, nanami kami upat. Shout out naman yung tanan niya, salamat.